Principal o mga magtutudlo sa Punta Inganyo Elementary School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu mag-home visitation aron matabangan ang matinun-an nga naglisod pagtubag sa ilang mga modules. Si Luan Meron Dina sa report. Karong adlaw Biyernes ang schedule sa paghatod sa mga ginikanan ngadto sa mga eskwelahan sa natubag ng mga module sa ilang mga anak. Apan ang Public Schools District Supervisor sa District 2 sa DepEd Lapu-Lapu, Charina Ritsu Sagarino, mitataw nga muhatag sila og lugway alang sa uban pang mga tinun-an nga wala makahuman og tubag sa ilang mga modules. Pero di na nagpasabot na kung pa sila kahuman, ilang iuli. Yang ato ang pacing man sa bata atong gi-after na maka-learn siya. Dili man ingon na after sa week ato yung kwaon mahuman sila og sa dili. Ang purpose nato kung kanon sa makaton si bata kay gitawag mo siya self-learning module. Ang grade 6 student nga si John Ernan kinsa nahinabi sa RTV Balitang Bisdak kagahapon mibutyag nga gipauli na niya sa iyang lola ang iyang mga modules ngadto sa iyang magtutudlo kay maglisod siya pagtubag niini. Walay makagiya niya kay pulos-ubos og grado ang iyang amahan ug apuhan. Giuli na ko ang module, ma'am. Kasi sa panahon na kong tudlo, mudagan man siya. Di siya miskuila, bisang saon pa rin. Bunala na lang ako siya. Matod sa principal sa Punta Inganyo Elementary School, muhimo sila og home visitation aron matabangan ang mga tinun-an nga susama og sitwasyon ni John Ernan. Ang mga teachers gyud na mo reach out nila mag home visit gyud mi ma'am, pero wala pa lang siya na implement karon kay amo pa man sad ni silang gi-profile ang mga bata good ang amo sang gi kuantanan ba gi-plan siya sa ang plano haron inig-adto na mo sa mga bata wala mi malabyan. Ang Punta Inganyo Elementary School may 1,689 ka mga enrollees karong tuiga. Mas taas kini itandi sa miaging school year nga adunay 1,345 ka mga tinun-an. Sagad kanila mga anak ug mga mananagat ug mga construction workers busa maglisod sila pagsagop sa modular learning. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Meron Dina, Balitang Bisdak.